Giawag sa Davao City Council ang DILG nga imbestigahan ug aksyonan ang giingong kalapasan sa PNP atol sa ilang operasyon sulod sa KOJC compound sa Davao City. Atong sayro ng detalye niini sa live report ni John D. Esteban. John D. Sara, kaganihang buntag giaprubahan sa Davao City Council ang usa ka resolusyon nga nag-auhag sa Department of Interior and Local Government nga aksyonan ug imbestigahan ang gihimo nga matud pa kalapasan sa mga pulis sa ilahang gihimo nga operasyon sulod sa KOJC compound. The resolution is approved. Usa ka resolusyon ang giaprubahan sa Davao City Council pinaagi ni Majority Floor Leader Councilor Jesus Susobrado Martes sa buntag. Sa maong resolusyon, giauhag ang Department of Interior and Local Government o DILG na imbestigahan ug aksyonan ang giingong mga kalapasan sa PNP atol sa operasyon sa kapulisan sulod sa KOJC compound. Subay sa pagsilbi sa arrest warrant, batok ang Pastor Apollo Kibuloy sa pagpanguna ni Police Brigadier General Nicolas Torre III. Pipila na diha ang paglapas sa constitutional rights sa taga KOJC ug ang illegal nga pagsuot og PNP uniform sa mga sibilyan. Apandaan ang gibarugan ni General Torre nga nasubay daw sa balaod ang ilahang gipanghimo. Mutong itandi sa balaod nato existing laws, doon na gid sila mga kalapasan gibuhat, especially si General Torre. So I want a clear statement or position from our national government departments, especially DILG. Tarungon nato ni. Kaya basi niya mag-usap-usap na ningingan ni, may mo na siyang president ba? No? So sa sunod na po, simpako pala yung nanapay nga ng sitwasyon, pwede di ay, okay raman day, violate na to. Dili na daw kinahanglan ng deklarasyon o persona ng grata batok kang General Torre kay sigon ni Susobrado ang persona ng grata usa lamang ka deklarasyon. Persona non grata, you're just making a position or statement na you're ungrateful and you're not welcome here. Wala mo ngipon na. Apan taliwala sa politika, malaumon gihapon si Susobrado nga tubagon og aksyonan kini sa DILG. I'm still optimistic, that's why I passed that resolution because I have high hopes na they will not ignore this. Wala pa'y tubag ang DILG ug si General Torre kalabot niini. Samtang giawhag sab di Konsehal Bons Militar ang publiko nga mamahimong responsable sa paggamit sa social media ug dili magpakatag og sayop nga impormasyon o di bakaha unverified information. Sama na lang daw sa mikatag nga sayop nga impormasyon nga nag-lockdown ang Davao City. Ang resulta, daghang turista ug investors ang nag-cancel sa ilahang mga flights ug mga bookings. That privilege speech will urge everyone to be more cautious sa ilahang mga ginapost. No? Same sa any other journalism na think before they click yun, ang ilang permitting kinakitsulti. Okay, makakos kinig confusions. Mihatag sabog komento si Councilor Susobrado kalabot sa media harassment. Pipila sa mga magsisibya ang mipasaka og reklamo tungod sa nitabog pang pangharas. As per coverage is concerned, Davao Media has been doing its best to exhaust all information available from Attorney Torion of KOJC and from the PNP side. Davao Media presented both sides of the story. However, as the days goes by, habang tumatagal yung coverage ay mas lalong nagiging subject yung media sa napakaraming media attack. It came to a point that on August 26, we went to Buhangin Police to report the harassment which we experienced, I personally experienced together with 8 other journalists. The role of the media is first, before we publish, we verify the credibility of the source and the credibility of the information. Our newsrooms are always accountable to the reports we publish. We get a copy of that, maybe we can also take a look into it and perhaps come up with an action if necessary on that matter. Atol sa media coverage sa nahitabo sulod sa KOJC.
Sara, sa gihatag nga impormasyon sa ato karon lang no karong hapon sa GMA Regional TV, gimando sa korte ang pagbalhin kang Pastor Apollo Kibuloy ug Crescente, Canada sa New Quezon City Jail sa Payatas Road, Bagong Silangan, Quezon City gikan sa PNP Custodial Center. Samtang gipabalhin sa Quezon City Jail Female Dormitory sa Camp Karingal, Maginhawa, Diliman, Quezon City ang laing tulo ka babaeng akusado. 8:30 a.m. sa September 13 ang arraignment o pre-trial pinaagi lamang sa usa ka video conference hearing. Sara. Okay, dagang salamat, John D. Esteban.